Welcome sa atong television program Ang Takna sa Pagtuon. Kini si Pastor Mamerto Gingging ang inyong program host. O malipayon kami nga mag-welcome ang matag-usa kaninyo nga nagasunod nining atong programa samtang kita magatuon sa ato ang Sabbath School lessons. Uban kanako ang kanunay nato nga maabtik ug mainiton nga mga directors sa kaumhan sa South Philippine Union Conference, ang atong Sabbath School Director si Pastor Sigundino Asoy. Welcome sa ato ang program ug si Ma'am Pinky Gulfan ang maabtik usab nga director sa Women's Ministries sa kaumhan sa South Philippine Union Conference. Ako sa pag-abi-abi sa atong mga televiewers diha sa ilahang mga computer sa internet sa nagkalain nga mga nasod sa Africa, sa Amerika, sa Canada, sa Australia, uban pa nga mga nasod nga diin maabot sa ato ang pagsibya. O ako nagalaom nga kamo sa malipayon sa atong pagtuon karon sa ato nga lesson. Ato sa binumduman, mga kaigsunan ang atong mga tigpaminaw diha sa mga radio o mayon pod sa mga telebisyon dinhi sa kaumahan sa South Philippines, labi na diha sa Pagadian City, diha sa Bato, CI, sa Ipil, ngadto sa Mati, sa pamilya sa nila ni Pastor and Mrs. Ondalok, ang tanan natong kaigsuonan, o sa Davao City, o dinhi sa kaumahan sa Cagayan de Oro. Daghan pang lugar. Mainiton pod nga panimbaya sa ato nga mga kahigalaan, mga kaigsuunan nga kanunay gid nga nagasunod dining atong programa Takna sa Pagtuon sa tibuok nga nasod sa Pilipinas. Ilabi na sa Metro Manila, sa Cavite o sa Pampanga o uban nga mga dapit nga diin ang ato nga sinultian nga binisaya masabtan amo kamo nga gipangumusta kaninyong tanan. Ang atong programa nga Takna sa Pagtuon ania na kita sa lesson number 9. Ang uluhan niini mao ang idols of the soul. Sa binisaya pa ang mga Diyos-Diyos sa kalag ug uban pang mga pagtulunan ug leksyon ni Ginoong Hesus. Ang ato nga memory text mga higala makita diha sa Matthew chapter 18 verse 1 nagaingon niadtong panahona ang mga disipulo miduol ngadto kang Hesus ug nagaingon kinsa man diay ang pinakadako sa gingharian sa langit. Usa kini ka pangutana mga higala nga angay nato pamalandungan tungod kay kini nagadala og bugat kaayo nga mga tubag. Dinhi sa pagsaysay ni Ginoong Hesus mga higala sa kapitulo 18 daghan kayo nga mga butang nga angay nato nga pagtun-an. Apan atong sundo ni Pastor Asoy o Ma'am Pinky kani nga pangutana moderetso dayon ta sa atong leksyon kay hamubo ra man atong panahon mahitungod sa pangutana nga kinsa may dako. Unya ang tubag ni Ginoong Hesus nagalangkob kini mahitungod sa pagkabantugan pinaagi sa iyang pagka mapainobsanon. Ngano man nga gi-connect man ni Ginoong Hesus mga higala ang pagkamapainobsanon ngadto sa usa ka bata. Pastor. Tinuod na gihisgutan ni Ginoong Hesus diha nga iyang gi-connect nga gigamit niyang illustration ang bata. Kay kabantay mo anang bata bitaw nga mag-away na sila. Mga bata ba mag-away? Hinumdum mo sa mga bata pata? Sa panahon nga mag-away ang mga bata, bisan pag-unsa nila kasuko, pagkataod-taod, mag-unsa na gihapon na, mag-akos gihapon, mag-amigo gihapon, magdula gihapon na, wag na dumtanay. Kita ang mga dagko usahay, kung naay mga panagbingkil, dili manggid usahay malikayan, nga naagi ginagmay nga panagbingkil. Kita kay tamnan na to kawayan, naaman na to ang pagdumot, ang mga bata, human sila, kagbingkil sa usag-usa nila karelasyon, pariting dali sayon kay nila ang pagpasaylo, sayon kayo ang pagpaubos. Mo nang gigamit ni Gnisos ang illustration nga kung dili ta mahisama sa mga bata, lisod kay nato ang paghahimong dako sa tubangan sa gingharian sa langit. Sa laktod nga pagkasulti, ang mga bata adunay kinaiyang dali ra sila maulian bisan naa sila sa kasuko ngadto sa ilang isig ka magdudula
dili tungod kay kabalo sila kanang word good nga pasaylo sa mga bata magdi pa kay nila na masabtan. Pero ang karakteristik yun sa usa ka bata mao nga dili sila madumtanon. Dali ra pud sila matawag tag talo-taloan, ayo-ayohon o paulian, mao na siya. Kining mga kabataan, mga higala, pastor, kaning mga kabataan wala magaling ni sila kay balo mga kagalaan sa definition sa humility, no? Wala sila ay alamag ani unsa-unsa din ang buti pasabot ang pagpaubos. Ilang gikinabuhi ang pagpaubos mga higala. Tungod kay sa alang kanila ang relasyon mga higala maoy angayan kaayong nga gitagaan nila og pagtagad. Busa alang kanila may mga pagdili pag sinabtanay nga mahitabo sa adlaw-adlaw nila nga pagdula pero makalimot na sila anak dayon. Dali ra kay sila ma'am maulian o nagapadayon gihapon. Pero kita nga mga dagko lahi na sa diha nga milabay sa kanang mga panagbingkil, lahi na ang tinagdan, lahi na ang relasyon, dili na sama kaysa kagahapon. Apan gitudluan kita mga higala nga kanira bang kondisyonal kayo nga pagasulti ni Ginoong Hesus nga kanang pulong nga unless pastor ba Gawas lang. gawas lang kun masusama kita sa usa ka bata mauna mga higala nga kinahanglan gid ta sa grasya sa Ginoo nga magkinabuhi ta tungod kay lisod kaayo di ay ang dalan sa pagpaubos kay ngano man ang dalan di ay panaog mao ang dalan ngadto nga dako sa gingharian sa langit. So descending into greatness nakadumdum ko sa usa ka libro nga gitawag og descending into greatness nga mopaubos ta aron mahimot ang dako. Ako nang dungagan Pastor Gingging nagisgot bangkaan ng descending into greatness kana nga libro gisulat ni Bill Hybels nagpasantop gyud nga sa tubangan sa Ginoo di ay ang tinuod nga dako ang tinuod nga taas kadtong kabalo mo paubos kadto bang kabalo mo down. Kay usahay man gud sa akong gi-mention sa unahan nay mga tao nga dili gyud kabalo malimot sa ilang anoon sayon naman pud na istoryahon lisod buhaton dili man kita kagarantiya sige kaingon na Pastor Gingging kung wala ang balaang espiritu sa atong kinabuhi di gyud nato mahimo ang pagpaubos tinuod lang kay usahay mas mulabaw man gyud nato ang pagdumot mas mulabaw gyud nato ang kasuko mao nang naadit sa atong lesson ingon siya dinhi greatness in the sight of God is what we are inside, not what we do externally. Though no doubt what's inside will impact what we do externally. Sa ato pa, kung unsay naa sa pinakauyukan nato, unsay naa sa pinakasulod nato, kana mao ang tinuod nga dako kay mo gawas man gud ang tinuod nato gyud. Pag panahon nga nasuko ta mo gawas gyud ang tinuod nato. Pero sa panahon nga makabalo ta mo paubos kay naa ang Ginoo nato ingon siya diri putting God's word ahead of our own will sa ato pa kon ang pulong sa Ginoo di ay mo penetrate sa ato kinabuhi mo penetrate sa atong kasing-kasing walay rason nga dili mausab ang dagan sa ato ang kinabuhi. Dugang pa niya na pastor ang gipasantop sa atong leksyon ni ining pagpaubos mao nga wala na gitela ang sanglitanan nga makalabaw pa kun dili ang sanglitanan nga gihimo ni Ginoong Hesus di kan siya sa langit nagpaubos siya sa kahimtang nga usa ka tawhanon nga kahimtang nga di niyang gituman ang kabubuton sa Dios nga amahan maing man nga sanglitanan nga kita magasunod sumala sa iyang kabubuton. Tinuod na mga higala. So Jesus Christ is our perfect example. Og ang kinaiya ni Ginoong Hesus kung mabalhin sa tong kasing-kasing pinaagi sa gahom sa balang espiritu, makahimo kita sa pagkinabuhi sa usa ka kinabuhi nga mapainobsanon. Mga higala mo padayon ta sa unahan kaning gihisgutan usab sa atong leksyon ang greatness, ang pagkadako sa pagpasaylo. Kaning pagpasaylo gitagaan usab kani og bugat kayo nga emphasis mahitungod ni sa pulong ni Ginoong Hesus gani no kung makadumdum mo Pastor Asoy og Ma'am Pinky sa diskusyon ni Ginoong Hesus sa iyang gitudlo ang mga tudluan niya mga disipulo kung unsaon pagampo iyang gi-emphasize dito sa Matthew chapter 6 verse 14 nga kung kamo dili kabalo mo pasaylo
ang inyo usab nga amahan tuwa sa langit dili usab magapasaylo kaninyo. Unsa gid ay ni ka mahinungdanon kaayo ang pagpasaylo mga higala nga kung kita makapasaylo mahimo man tang dako sa gingharian sa langit. Tinuod na ang gi-mention dire sa atong lesson, gi-emphasize niya pag-ayo ka ng gitawag sa in English og interpersonal relationship. Sama na siya. Kada bang atong pagpakigrelasyon usahay dili man nato malikayan sa akong gikaingon sa unahan nga naay mga tawo nga makapasakit sa ato, di ba? Dili tingali sila kabantay nga nasakitan ka sa nakapasakit sila sa imo. Pero ang gitudlo diri sa Biblia nga aron kuno nga masunod gyud nato ang ehemplo nga gihimo ni Hesus aron ma-restore gyud ang relationship ato gyud tun-an ang pagka mapinasayloon. Mao na term mapinasayloon. Mao na ang himo gipa-emphasize gyud sa atong lesson ang the greatness of forgiveness. Usan ni kadako nga pangutana pastor sa mga disipulo kang Ginoong Hesus kung kapila ta magpasaylo sa atong isig ka tawo nga nakasala nato. Og ang tawag nga kapito kapiluan sa ato pa kadaghan gyud di ay ang linok nga ni ani mao nga dili ta mohunong sa pagpasaylo sa nakasala nato. Dili ta ngayan magdumot nga usahay bitaw kung makasala ta ang konsekwensya ana ato na siyang kibali kung nakalitok na ka nga mo na palayason bisag gipasaylo na daw gipalayas lang gyapon. There must be restitution or restoration sa relasyon. Tinod na mga higala. Kana nga emphasis makita nato na sa Mateo kapitulo 18 bersikulo 21 ug 22 sa diha nga gipangutana ni Pedro si Ginoong Hesus kung kapila man daita gigamit niya ang perfection nga humanistic perfection pinaagi sa paggamit sa number 7 kay nagtuo man gud si Pedro nga kaning 7 number 7 nga perfect nga number busa nangingon siya kang Ginoong Hesus nga Ginoong Hesus kanang kapila man ta mo pasaylo sa usa ka tawo kapito ba. Pero ang gigamit ang tubag ni Ginoong Hesus dili kay humanistic point of view nga perfection kundi ang divine forgiveness nga nagaingon dili kay 7 times kundi 70 times 7. That is a completeness and perfection in the eyes of heaven nga dili man kayo essential ang number ani mga higala. Pastor, wala nang pasabot nga iphon nimo nga ang tao og masayop nimo iphon nimo imong iphan nga okay ha. Mao na ni imong sala sa kuha ha. Kapila balik-balikon dili na mo ibot pasabot tigala. Ang bot pasabot nga dili gyud limited ang imong pagpasaylo. Di gyud ka mohunong sa pagpasaylo. Pasayloon gyud nimo ang nasayop sa imo ha. Ingana mga higala ka importante kayo ang pagpasaylo. Walay limit kay kita mga higala kung di na lang tan-aw sa uban nga nakasala nato, tan-aw na lang nato atong kaugalingon mga higala. Kung atong kwintahon ang 70 times 7, 490 na siya mampingki. Kanang wa pa ka kaabot og 490 nakasala sa Ginoo o misubra na kaha. Nagtuog gyud ko nga sobra na 490 ang atong sala batok sa Ginoo mga higala. Kay gani sa usa ka adlaw 365 days man na sa usa ka tuig. Kung imong kwintahon halos kada adlaw magita makasala batok sa Ginoo kanang 490 wala ra na usa ka tuig ra na kung buot kwintahon magaling higala may gani makaabot og usa ka tuig kung makasala tag usa ka adlaw. Pero hunahon-hunaon nato mga higala nga kaning pasaylo sa Ginoo gikan pa sa una wala gyud limit ug ingana ang iyang kasing-kasing mga higala. Ang forgiveness does not count, pastor, no? Walay sukod ba? Ang Ginoo mo pasaylo walay sukod. Posible pa sa tao nga point of view nga limited ra gid ka mong pasaylo. Pero ang Ginoo nga kanang iyang but pasabot diha nga 70 times 7 wala gyud sukod siya mo pasaylo. Bisag unsa pa kadaghan sa atong sala, iya gyud ang pasaylo og dawaton. Dalaygon ng Dios nga nagbaton siya nga niini nga kasing-kasing o nagpasalamat ta nga mauni ang gitudlo niya kanato mga higala. Okay. Karon mga higala atong paghisgutan padayon ta sa unahan ang niini nga dugang nga pagtulunan kaning mga pagtulunan mahitungod sa Dios sa atong kalag. Kadumdumo sa makita man nato na mga higala dinhi sa kapitulo 19 sa Mateo magsugod sa bersikulo 16 naghisgot si Ginoong Hesus og usa ka parabulo gikan
sa usa ka dato nga batan-on nga tawo nga miduol ngadto kaniya unya nagapangutana ngadto kaniya og unsa may maayong butang nga angay na kong buhaton o makaangkon ako sa kinabuhing walay katapusan. Pastor, apan ang tubag sa Ginoo nagaingon siya Ma'am Pinky nga walay maayo kundi ang Dios lamang. Apan kung gusto ka nga mosunod kabot sa kinabuhi, bantay ang mga kasuguan sa Ginoo. Unya kani nga dato nga tawo mingon siya nga asa man adto. So gi-enumerate sa Ginoo mga higala ang kadtong tanan nga mga kasuguan. Unya ang tubag niya gikan pas pagkabata. Gikulang. Matod pa niya, wa ginakulang nako natuman ginako na tanan. Ingon diri sa komentary ba nga he had a high estimate of his own righteousness. Ato pa nagunahuna gid siya nga righteous gyud kay siya kay natuman gid niya tanan. Pero dili man na mo pasabot sa Ginoo. Posible da Ma'am Pinky nga naghunahuna ta nga ato nang nasunod ay ang kasuguan sa Ginoo pero napakyas da ita sa tumong og katuyuan niini. Na-miss ba sa the whole thing, na-miss na to nga buot kwintahon ato mang nasunod unta ang gingharian ang kasuguan sa gingharian sa Dios. Posible kay na pastor nga kita maayo ta sa pagsunod litra por litra sa pagsunod sa kasuguan pero wala sa binuhatan. Kibali parehaan ang nahigugma ka sa imong isig ka tao tuod wa ka mapatay, wa ka manapaw, wa ka mangawat pero may pagkadalo ka. Kay wala kay gugma sa paghatag kay kini nga sumbingay dinhi ingon si Ginoong Hesus nan kung natuman nimo tanan ang mga kasuguan lumakaw kag ipanghatag ng imong mga bahandi. Nasubo kay siya ani ba kay siguro gigugma niya kaayo ang iyang makabtangan kaysa panghatag. So, kung mauna, Pastor Asoy, unsa man gid ay kahulugan aning mga Dios nga kung atong tan-awon ang kinabuhi sa usa ka batan-on nga dato nga gihisgutan sa balang kasulatan, hingpit man gid ni. As far as obedience to the commandments is concerned, pasar perfect. Pero ngano man nga atong leksyon naghisgot man og Dios, unsaon man nato pag-define ng Dios base sa kaning parabulo nga gipadayag ni Ginoong Hesus sa ato nga sa balaang kasulatan dinhi sa kapitulo 19 sa Mateo. Sa akong nasabtan sa lesson, Pastor Gingging, ang gi-emphasize ko diha pag-ayo kana bang anything nga maka-hold or makababag sa imong relasyon ngadto sa Ginoo mao na gitawag og idols of the soul nga mo gi-emphasize sa atong lesson. Kana bang example kay gigamit sa atong lesson money. Di ba nanom nga ang dato daghan magi siya kwarta. Dili puno ang tanang dato ingon nga dili mo kuan. Pero ang but pasabot din sa atong lesson nga ingon diri holding on to that's impediment to our relationship to God needs to be gone. Meaning to say nga mawala gid unta ng tanang butang bitaw nga nakahimong babag sa atong pagpakigrelasyon ngadto sa Ginoo. Kaya usahay dili kaayo ka tinuod og alagad sa Ginoo tungod sa mga butang nga nakahimong babag. Posible ba ka ang imong trabaho dili ka kaalagad tungod kay mahimo kang rason nga busy ka tungod sa imong trabaho. O daghang paagi nga mga butang nga iyas kalibutan nga nakababag ba sa imong relasyon ngadto sa Ginoo nga dili ka makatarong og sunod niya. Anything nga imong gipuli sa imong pagpakigsuod sa Ginoo dili ka makasunod niya. Mo na nahimo sa dato nga tao dili sa kasunod pag-ayo. Dugang sa gi-explicar ni Pastor Gingging, Pastor Maming ang tanan kay lisod man wala naman tay mga santos-santos ron nga matawag natog Dios. Ang karibal karon sa iglesia sa Laodicea matud pa sa atong natun-an sa milabay nga mga semana mao nga ang kining materialismo bisan unsang butanga nga naa sa kamot sa usa ka tawo nga nakapakunhod sa iyang paghigugma ngadto sa Ginoo o sa paghatag og prioridad sa pagsimba kaniya o pagtuman kaniya gitawag gini siya Dios. Ngano man nga giingon dinhi nga lisod sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa langit kaysa usa ka kamilyo sa pag-agi sa bangag sa dagom. Tungod kay kining mga butanga satol kaayo ba? O dato ka, dakang kag kwarta, maka-afford ka tanan sa imong gusto paliton.
Sa diha ang karon ang materialismo grabe kaayo. Indigay kung kinsa ang naay pinaka moderno nga gadget. Cellphone. Oh, mga cellphone. iPad. Balay, gwapo, sakyanan, nga gwapo. Unya sa dihang niya, naa na kining tanan diha kaniya, kuhaon sa maong mga butang materialism, ang pagtagad sa maong tao, imbis nga didto siya modaig og magpasalamat sa Ginoo, ang iyang panahon tuan na hinoon sa mga butang nga iyang nabatunan. Balik ta atong gibasa nga quotation ni Pastor Asoy ganina katong external ba versus internal. Ang ato dayon nga kasing-kasing maoy pinakadako kaayo nga battlefield nga nahitabo mga higala kay ngano sa diha nga externally tan-awa ni Ginoong Hesus nga perfect na gitong dato kayo nga batan-on nga lalaki, iyang gitistingan ang kasing-kasing ug unsa pod ang naa sa sulod. Ug nakaplagan nga sa diha nga iya ang gisulayan, giingnan niya nga sa likuan na ibaligyan na tanang mga butang kanimo o sumunod ka kanako. Mas priority niya ang kwarta. Mitalikod, nakit-an sa Dios kung unsa ang priority niya, ang iyang bahandi o ang iyang kwarta, inay kay sa Ginoo. Mao na mga higala ang problema pod. Wala man siguro, Pastor, magaingon ang ato ang si Ginoong Hesus o ang ato ang Biblia nga ang dato dili makasulod sa kingharian sa langit. Wala man siguro lagi. Dili sayop ang magdato Kaya dili po tanang dato. Kadagas mga dato nga genero sa buhat sa Ginoo. Pero kung nadato ka din, wala na noong kay panahon para sa Ginoo, mo na'y problema. Mo na'y problema diha nga. Dili ka ka-focus ba sa Ginoo tungod kay ang imong kasing-kasing, katong i-emphasize Pastor Gingy kanina, naa na sa bahandi. Dili, wala na kay time para sa Ginoo. Mao na imong priority ba ang kalibutanon na nga mga butang katong imong gi-mention bitaw ma'am nga materialism. So insakto ang Biblia mga higala nga nagaingon, dili ang kwarta kundi it's the love of money. That is the root of all evil. So mga higala, mao ay nga naniguro pod si human nga nakadungog si Pedro, naniguro pod siya nga nya kami Ginoo nga among gibiyaan tanan unsa may maangko namo nga gibiyaan naniguro pod siya kay gibiyaan gud nila tanan mga higala. Apan ang pasalig sa Ginoo nga ayaw mo kabalaka kamo tanan nga giuna ang gingharian sa langit kay naay dagko nga balos ang Ginoo diha kaninyo. Okay, bisan pa sa kinabuhi sa iyang mga disipulo, Pastor Asoy, wala paghihapon nila masabti kaning definition sa greatness ba kung unsa ang great di ay unsa ang dako bantugan tubangan sa Ginoo, to the point nga ang duha ka magsuon inubanan sa ilang mama giubanan gid silang mama nangutanag ang Ginoong Hesus nga kung imo gyud nga i-establish ang imong gingharian diri sa yuta, naghangyo lang ko nimo Ginoong Hesus nga kaning duha nako ka anak palingkura lang sa imong wala og sa imong tuo sa imong trono. Wala sila nakasabot unya gipangutanan ni Ginoong Hesus nga andam ba mo inom sa kupa nga akong pagaimnon unya ingon pud sila nga we are able. Abi nila og unsa to mga higala pero lahi kaayo ang emphasis ni Ginoong Hesus mahitungod sa kupa nga pagaimnon kay mo man to ang kupa sa kalisod ug mga pagsulay apan aghunahuna magud sila nga andam sila kay angay na sila ug kaya nila og kaluoy sa Ginoo uban sa grasya tinuod nahimo nila ang kalisod gani nahimo sila nga mga bantugan sa gingharian. Martir. Pero adto nga panahuna nga nagkasaysay sila wala kay sa kasabot adto silang duha wa kasabot. So ang buot pasabot sa Ginoo ba nga andam unta sila nga moapil mo antos pud ba mo suffer bisan pa nga tos kamatayon sige ni hospital mi antos man di ba? Pero ang pagsabot sa inahan ni taon, yutan-on ragi kay nga pagsabot nga ang iyang una nga akong anak basta palingkoron diri sa walang tuon na Ginoo. Great na gyud. Kuyaw na gyud kayo. Kuyaw na gani kay nang makasuod tag governor. Unya ang iyang una makasuod og presidente, kuyaw na kay na pero sa tubangan sa Ginoo makigsunan ang labing dako kadto yung makigsuod niya og kabalo mo paubos siya tubangan. Higala daghan salamat sa inyong pagsunod niining atong programa ang Takna sa Pagtuon. Ang panahon hamubo gusto pa unta ta nga atong ma-stretch gamay taas-taas apan miabot na gid ang panahon nga atong tapuson ang programa. Salamat kayo sa inyong pagsunod og uban ni Pastor Asoy og kang Ma'am Pinky, kami magapasalamat kaninyo sa inyong pagsunod. Sa dili pa nato tapuson ang atong programa dunay musical rendition nga gitagana alang kaninyo.
Ginoong Dios, tag-iya sa kaalam ug sa kahibalo. Salamat nga ikaw nagauban kanamo niining television program nga takna sa pagtuon nga diin ikaw nagapahulam kanamo sa kaalam nga langitnon. Hinaot pa nga kani nga mga pagtulunan nga among natun-an, mahimo kani nga maaplikar sa among kinabuhi ug mahimo kaming masinulundon nga mga anak nimo. Salamat sa pagtubag sa pag-ampo amo kani pagadawaton ang tanan sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Takna sa Pagtuon would like to thank Engineer and Mrs. Jose Caballero. Thank you for being our ministry partner in sharing love, changing lives.